What's up mga idol? Natay bisita ron, galing pang Karkaro. Tomigo, Dapyo. Abot yun siya sa Asturias, wadam ha. Wako mag-expect nga, wako magdahom. Sa Asturias mo dol nga, nasi Wadapyo. Nakakisalamat mga idol. Ay, gini mo. Ngano ka, Jack? Ngano ka? Ngano ka ba? Ano ka? Babot kami ha. Babot kami sa libre. Babot na libre. Imbes ang bisita ay librehan. Ang bisita ni mo libre. Wow, yun. Ngana mo kagahi. Nakita ka ron sa Naisi nga Burger Junction. Narnis, bigyan mo ka Asturias ha. Narnis Wadapyo, Miss Maika. Dol, mga mambalhin mo adol ato sa pahapa ako no. Jack, Jack. Ay la koyog, bantayan na itong burger ko. Kamayo. Ha? Inagato na ako nito, di ko kadumdum. Hindi ka namdom, wala ka naman papa. Di pa gano'n ko na magkaon tanan. Bantayan itong burger ba? Atong order. Oh, impasto. Bantay ka pahapa. Oh, ataw luluan sa pahapa. Apa-apa. Apa? Apa din? Apa ba? Hapa. Wala eh. Lah kanindot sa view. Nooro to diri pa o di pura price. Lah kanindot sa view. Nandito yung view. Ba, ay artista oh. Iya kaya? Nope, nakaslide doyan oh, doyan. Doyan. Duta sa view oy. Indot ko deh. Kamot ang magawa sunset rin mga kapon. Iksan si Daig Buntag. Ang unsa ng kuan. Sunrise. Sunrise na to sa buntag. Sunset. Tawag mo ng sunrise. Ang sun nagdamag rice. Ana rin na rin. Yawal. Yawal. Adlaw nagdamag kan. Bright, jikinis 20-20 eh. Magay Mo din ha? sunrise. Mo ang tawag ng sunrise. Adlaw kadagkan on. Oo, mo rin. Yang sunset. Sita, anong gitawag ng sunset? Adlaw na siya pero gisit na niya daan. Gabi yun. Ano sa tayo mga Go, lamig yung halo. Tingnan nga awang mga idol lamig Oh, yung halo. sige. awam mga idol lamig ang alo des mga pahapa mga idol basta libre ni Madapyo mga Asa Wadapyo? Tudlo ang Wadapyo, asa? Dara mga idol, adap mga idol. Matsalam. Matsalam. Salam. Mat salam. Di ari ka ako inom. Tarungan niyo diha oy. Siya ko inom mo. Mo ni mga influencer, mga bayot nung siguro ni. Baklang to. Kasi sa relasyon. Gege. Kapag na yan pa. Gege. Isi ko ilong. Bujak ka to. Eh, bujak sunod. Ah, gabi ha. Do ka oras ay. Dito, Toledo palit sa. Asa man ang Invisible Cup? Invisible gamit. Bawan yung halo. Sa may kasulti mo na. Awang yung halo ni mo. Sa may kasulti. Ang sarap. Ha? Ansa? Yummy. Oh, mo ni si Invisible Cup. Ano? Kana dire nga mo, dire. Dali na, burger. Napare pa burger si Wadapyo. Ni Miss Maika. Matsalam. Salam malasam. Sumulas. Tapay drinks. Tapay drinks. Pakita mo sa imong hungit be. Pakita mo sa imong hungit ba? Ha? Gibugwag na. Yan ko ang nakuha. Ibubak mo nila noon. Wala ka mo magino.
Subuh gidoot. Dua. Gidoot ko no. Idol, kaya ang idol. Ya tahu apa? Kita sa pagkakulalo be. Para endorser ka po sa lalo ba ba? Pakita mi kay dede mo discover ni si kasuho de. Invisible. Usah dulu. Dami mga idol, naman ni plastic mga idol. Usah plastik. Ano? Nasa plastik. Bawa mo din. Nasa itlog. Nasa itlog. Ah, ito na. Plastik itlog mo na god. Pakita ko si mong kagat be. Bawa. Ay, okay. Nga naman ang mga pangutana sa mong endorser ka. Ito po, panganda ba? Hindi ba? Pakita ko kung saan yung pagkaon ng kuan be. Kana. Prema. Oh yeah. Oh yeah, okay. Ay, katawa. Yan, batuong kas direktor na. Okay. Salamat kayo. Salamat sa kayo. Pohon. Kami na sa imlaag dito, pohon. Bantay lagi. Asturias bye, shout out. Idol. Idol. Yeah, thank you. Eh, nainay. Selamat. Selamat.